Hello guys, good evening. Kain tayo gulay. Hi guys, kain tayo kain ta Sungit ka? Ito na guys ang gulay ko. Ang sarap naman. Hindi naman makita. Ito guys, oh. Ito ang gulay, dalawa naman kutsara ko. Ito na apo ko kain ng gulay. Bakla. Now na guys, gulay guys. Kalbasa, balatong, palamunggay, alagbati, pasyute. Oh. Yan. Sungit. Kain ka? Kain ka? Sungit. Doon sa amin naman yung kumbuhok dahil. Batong-bitong guys ero. Kung di-insipid. Dahil yun saan mo, singkikig. Di-insipid. Sabi na ko, singkikig. Nakita ng ate, oh. No. Pato. Kaya ako nang gisintikig guys, gisintikig. Wow. Sarap namang gulay sa asawa ko eh. Na asawa niya Dara. Ay, tuloy tayo. Nagbulo. Halupitang lingkod. Ano siya mga nangag? Sinog. Kapit ni oy. Saka lagi yaw-yaw. Saka lagi yaw-yaw. Daot ang ginamos nilian. Ginamos nilian nga guys. Mani, gipusil. Oni, gikaon. Amon sudan guys, gipusil. Ginamos, gipus ag sili, mana gipusil. Ay, kung katubang ito. Bunso na ko. Muna akong nabunso guys, kanang kani mo nila bunso. Salamat tabi. Ano guys? Ang kinaon na mo rin sa kambukiran guys, lagot mon o tanon, sudan hipon. Hutdan may hipon nung guys kay usok yung palis magkano. Mura mong may brato-brato. Mantin lang sa may aning gipusil. Ginamos po sa sili, mo na gipusil. Nali kay halang nila. Nag-utan to sila si ate niya o si Lazisa. Ito sudan na. Hello guys, sabihan. Kapalit. Hello guys, sabihan. Alam mo namang halang dire. Namos ko. Kulit mangkili. Ako asawa, nangita sa sili. Ngaon kini sa sili. Kanagon sili. Kanagon sili sa una guys, katong gagmay pa mi. Ipintuhan mis kong apuhan. Tambal kuno na. Sa tambalan.
Tambal ay kuno sa mga tabian. Ang mama silian. Tiingon sa mga buwan nga. Ang sili kuno tambal. Tambal diya sa mga tabian. Ang baba silian. Usa ka bagol. Mm. Ay, pangisog na dahil. Na po sipon. Mm. Ipon? Sipon. Mo ni baso mo guys, tinuig. Tinuig mi. Taktuig sa marot. Tubig. Tubig. Ako galing baso lain. Baso mo. Ito niya. Mm. Hala. Mana kung bunso, mo ni na bunso nagawa ng bunso. Ito na, be. Way kita-kita diri nga taw. Ang sige, be. Tunghalang ko ah. Nagibahugan ko sa masawa kay pinanggaa ganyan nato. Pinangga kay kanya. Morning ni daot ko tungod sa magmangga na ko. Grabe pinanggaan ako niya gyud. Gipangga ko niya maayo mo ni daot ko. Nang hapon. Nang hapon, gundong nilay. Ang ginamas na mo, wala na sulod. Namang ginamos guys, wa na suod. Oh. Ah. Nahurot na. Masinaw na. Ano tatangot? Nabusog naman ako. Basta ko minang deh. Dahil sa makiwas mong minaw ko, adok ko sa takdas. Tukan ko na patay ko ano. Pwede ya, be. Pwede, be. Ah. Minasam kaon sa akong binahog ng guys kay idara naman may. Sa una ko sukin yung kaon kung inupa. Asa naman si Wiljan doon? Ay, patingugan. Ang aliya. Sino po siya, mama? Naku doy ah. Hindi na po ito na eh. Uli ng kanang liya. Uli ng kanang liya. Ito masusunod. Kaong ko. Ay, habaw mo. Halang. Halang. Salamat sa grasya, Lord. Kamu grasya nga o kanon. Muna akong bunso guys. Jandil, guwapo.